What's up guys and welcome back again to my YouTube channel and happy Halloween. I'm with Baby Zian. Just a quick vlog about Halloween. Today is November 2 at 5. Hapit na maggabi then I bought something for the kids and it's a pumpkin that has a mallows inside. Laray lang ako sa mga bata. Then without further ado, let's start! Come on, baby Zian! Kuha! Okay. An Abi. Josephine ang kuan. Josephine and Andy. Istorya. Sige pagkuha. Unsa iingon? Thank you. Thank you. Unsa pag yun sa to utruhad lang spelling thank you. Char. Sa manimuhang manghod si Abi. Tuwa dito ilan niyon. Apil ang mga tigulang ani guys ha. Kuha og 5 Grace. Tapos nakay question. Ay na lang. Kuha sige question sa pagkuha og 5. Question sa Di mapod ka buok. isa na question. Kung gwapa ka, na ba kay ebidensya? Wala. Salamat. Kung gwapa ba ka na, Naa. why or why not? Why? Kay kanang daghang kay ginaibog sa ko sa kampo. Ayan, muro ka ng basa na gwapa ka. Oh. Abi ko password sa Facebook. Andreana, Pagka dira. kuha og 5. Tapos, ang imong pangutana, kuha og 5. 5 na. Kung gwapa ka, na ba kay ebidensya? Wala. Ngano man? Kay wala ginaibog sa kabis kan isa. Wala nagka-crush. Ikaw rin naibog sa iya. Angela, kuha. Pangutana daya. Oh, kuha og 5. Question sa iya. Kuha og 5. Sa si kuya. Same question na gyapon eh, dapat guna mo. Oh. Dapat gwa pa kay nakabilat. Kung gwapa ka, na ba kay ebidensya? Oh, kay nakabilat. Yes. Oh, why? Ay, kuan man kay mag-ingon sa kuha. Daga mag-ingon sa kuha, gwapa ko, normal. Dili ba normal? Normal lang nga pagkagwapa, dili sobraan, dili po kayo. Sobra ka pangit. That's all. Thank you. Singkok doon na niya kakatadlaw. Ikaw na lang kaya Di ko sila pangaon, di ko sila mahalo. dapat ay chocolate ya. Naa. Ayuta. Ayuta ay. Itong demo na mo, te. Ito. Kuha na isa be. Uy, yung kaon. Kuha na isa ba? Ang gara mga kadayon. Mga kakao. And that's all for today. Happy Halloween everyone and bye-bye.